Mga igsuon, ani anak kita karon sa ikakauhaag pito nga Domingo sulod sa tuig. Matud pa sa pasiuna, ang sambingay sa mga mamunong saup naghulagway sa pait nga dangatan sa Mesiyas ug sa dakong krisis sa kasaysayan sa kaluwasan. Walay hunong nga natighinabi ang Diyos ngadto sa mga tigbantay sa parasan sa Israel. Ug sa katapusang naghangyo kanila, ang Diyos ngadto sa tigbantay sa parasan ug sa iyang anak. Uban ang dili ikatandi nga awtoridad, gimantala ni Jesus ang pag-abot sa tingani sa katapusang panahon. Ang kalibutan kinahanglang muhatag sa iyang bunga. Ang katauhan sa Diyos kinahanglang mudawat sa ilang Mesiyas. Apan ang kabataan walay kalainan sa ilang mga katigulangan. Maingon nga ang ilang mga katigulangan misalikway sa mga matarong o sa mga propeta, ang mga magtutudlo o ang mga parisiyo, nangandam usab aron pagpatay sa manununod sa miling parasan sa Diyos. Tungod ni ini, ang gisaaran nga katawhan daw nagsalikway sa ilang pagkapinili, daw naglugti sa ilang kasabutan tali sa Diyos, ang kasabutan nga mao'y magdala kanila ngadto sa kahingpitan. Ginamit kining maong sambingay, tataw nga gisangyaw ni Jesus ang mahitungod sa iyang kamatayon. Mianhi siya sa kalibutan, ug ang iyang kaugalingong katawhan misalikway kaniya. Unya sa katapusan, gisalikway nila ang anak ug ang manununod. Gani, ila siyang gilansang gawas sa syudad. Gitapos ang sambingay diha sa usa ka bahad. Ang ginharian sa Diyos kuhaon gikan kaninyo ug gihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag ug maayong mga bunga. Ang simbahan sa nabanhaong Ginoo mao'y midawat sa misyon nga kaniadto gisangon sa Israel. Ug napaniguro ni San Mateo nga kining bag-ong katawhan muhatag ug maayong ani. Apan kining bag-ong mga saup kinahanglang muhatag gayud sa ani ngadto sa tag-iya kay wala siya puas nga nagsukot sa abot sa iyang parasan. Angay natong hinumduman nga ang simbahan natukod ibabaw sa sinalikway nga bato. Ug sanglit sinalikway man ang nagtawag kanato, kinahanglan andam usab kita sa pagdawat kanila nga gihinginlan ni ining kalibutana ug sa paghimog mga paghukom, bisan pa man kun ang maong mga paghukom maghatod kanato ngadto sa kamatayon gawas sa syudad. Kay kun dili, kuhaon ang ginharian sa Diyos gikan kanato ug gihatag kini ngadto sa mga tawo nga makahatag ug maayong ani. Ato kining pamalandungan. Sa imong pagkinagbuhi isip Kristiyano, ikaw naghatag ba og maayong bunga ngadto sa Diyos? Sa unsang paagiha, ikaw nagbamungahon?
Palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod. Ayong buntag. Karon ikakawag pito nga Domingo sulod sa tuig, kining Santos nga misa na sa mga katuyuan, walang spainan sa mga kaigsunan. Sa ngalan sa mahanog sana kung sa Espiritu Santo, ang ginumanaakan ninyo. Maigsoon, maginulusul kita sa itong mga sala, arumandam kita sa pagsaulong nining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo maigsoon nga nakalapas sa kugdako iyamot, sa unahuna sa pulog sa buhat, sa lapagbuhat sa kinalambuhaton, kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Ugbusan mo yung Santa Maria kanunayng ulay sa damang ilong mga santos o kanyo may igsuon o iampo sa ginong aton Diyos. Kanunayng na sa Diyos, gawang sa tanan o pasailoon sa itong mga sala, dan kita niya nganto sa kinabuhing dayon. No, kinabuhi
kami Ginoo, Ginoo, Gloria in excelsis Deo. Sayuta ginong Diyos langit nung hari Diyos samahan makagagawang Satan nagasimba kami ikanimo nagapasalamat kami kanimo nagatay kami kani tungod sa imong imaya So Kristo bugtong anak sa Ama Kordero sa Diyos ang nagawagdang sasala sa kalibutan kaloy kami Ikaw ang nagalingkod sa tosa Amahan Dawata ang among pangamuyo Ikaw lamang ang Ginoo Ikaw lamang ang labing halang Jesucristo Pansa Espiritu Santo Diha sa imaya Sa Diyos samahan Magampo kita, wamahan ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman ug itinguha. Pasaylo ang amo ang kalapasan ug ang pingin kami sa imong kalinaw ug dala kami nga sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinag-isa mo ginong Hesukristo imong anak. Nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo Diyos nga usa hangtod sa kahangturan Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Tuguti nga awitan ko ang akong higala ug awit sa gugma, bahin sa iyang parasan. Ang akong higala may parasan kaniadto dito sa tabuno kaayo nga bungtod. Gibugwal niya kini
ug gihawanan sa mga bato ug gitamnan niyag labing maayong paras ug gitukurag tore nga bantayanan diha sa taliwala niini. Ug gibutangan pagayud niya kinig pigsanan sa ubas ug nagpaabot siya nga mamunga kinig tamis nga ubas apan aslom hinuon ang bunga niini. Busa mingon siya, umulupyo sa Jerusalem o katawhan sa Huda, hukmi ako ninyo o ang akong parasan. Unsa pamandiay ang angay kong buhaton sa akong parasan, nga wala pa nako mahimo. Nagpaabot ako nga mamunga kinigtamis, apan aslom hinuon ang bunga niini. Karon sultihan ko kamo kung unsay buhaton ko sa akong parasan. Kuhaon ko ang kural niini ug himuong sibsibanan. Lumpagon ko ang paril niini ug patamak-tamakan sa mga mananap. Pasagdan ko na lang kini. Dili na pulungan ang mga sanga, ni habukan ang punuan niini ug manubo niini ang kadyapa ug sampinit. Ug manduan ko ang panganod nga dili na kini paulanan. Ang parasan sa Ginoo nga labing gamhanan mao ang Israel ug ang katawhan ang Huda mao ang iyang pinanggang tanum. Nangita siyag hustisya apan nakaplagan niya mao ang pinatyanay. Nangita siyag katarong apan ang nakaplagan niya hilak sa kaguol. Ang pulong sa Ginoo. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Gikan sa Ehipto gilalin mo ang usa ka bagon, giabog mo ang kanasuran ug gitanom mo kini. Milatay ang iyang kadahunan hangtod sa dagat, ang iyang mga subol miabot hangtod sa suba. Nganong imong gitumba ang iyang mga paril, aron ang tanang mga gimangutlo sa iyang bunga. Giyatak-yatakan siya sa baboying ihalas gikan sa lasang, o gikaon siya sa mga mananap sa kaumahan. O Ginoo sa kagahuman, balik kapag usab ang pagsud-ong gikan sa langit ug tan-awa. Bantay kining parasan ug panalipdi ang gitanom sa imong tuong kamot, ang anak sa tao nga imong gihimong malig-on. Unya dili na kami mapahilayo kanimo,
tagai kami bag-ong kinabuhi ug magsangpit kami sa imong ngalan. O Ginoo, sa kagahuman pabalika kami. Kun ang imong naong mudanag kanamo, unya wala na kami kahadlukan. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsoon, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundi liit pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing o gunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Sa katapusan, mga igsoon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angay daigon, sa mga butang nga matuod, hamili, matarong, putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat ug nadungog ug nagkita ug ipakita kanako. Ang Dios nga dag naghatag kanato sa kalinaw, mag-uban kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa mga lubong pari ug sa mga punuan sa lungsod, pamati kami ug laing sampingay. May isa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini ug gikalutag lungag nga kasudlan sa giniuk nga ubas ug nagtukod siya bantayan. Unya gipa sa upan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa timpamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga sao aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga sao pa mga ulipon, gibunala nila ang usa. Ang usa ilang gipatay, ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang lain mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala. Ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak, ningon siya sa walay duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ing nangay sila. Ani ang anak sa tag-iya, tana, bat
siya ug baato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon ini gabot sa tagiya unsa may iyang buhaton sa mga saop. Nangutana si Jesus. Sila mitubag sa walay duha-duha patyo niya kadtong mga taong dautan ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tao na makahatag kini sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus mingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan. Nahimuhin noong bato nga labing importante. Busa, buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. Ug midugang si Jesus, busa, sultihan ko kamo. Gangiran sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag ug maayong mga bunga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag. Naka-relate ba mo sa Ebanghelyo? Sa nadungog ninyo ang Ebanghelyo, unsa may misod sa inyong unahuna? Naka-relate mo? Yes. Karon, naka-relate man kaha? Unsa man dayoy misod sa inyong unahuna sa dihang nadungog ninyo ang nagibasa sa atong Ebanghelyo? Hala, assignment sunod Domingo. Simba mo alas utso ka, alas utso kumumisa sunod Domingo na humanag akong wali. Nakarelate naman tang tanan. Natural nakarelate ta. Pero kung sa nadungog na to, I'm sure nga ang misantok sa inyong unahuna mao ang ka sumpay. Ang ka sa mao na to. Ha? O mo kabantay ngang Ebanghelyo mura nag-sum up sa gitawag og the history of our salvation. Oh, mo kabantay? Oh, una, parasan. Parasan, piniling katawhan sa Dios. Nagpadala sa nagkadaiyan niyang mga ulipon, nagpadala ang Dios Amahan sa daghang mga huwes, judges and prophets, and yet they never listened to his messengers. And finally, because of the Father's love for us, he sent his iyang gipadala ang iyang kaugalingong anak. Ug unsay nahitabo, gipatay lang gihapon si Jesucristo. Gipadala niya ngadto sa iyang piniling katawhan apan gisalikway ug gilansang lang gihapon dito sa krus. Oh, the history of our salvation. Ug nagipakita nga ang way puas nga gugma sa Amahan. Unlike sa gituwaw ni Propeta Isaias sa unang pagbasa, where atong makita, it's truly a human, makaingontag, human instinct. Nga after doing everything, unya wa mahitabo ang gusto na itong mabuhat, we easily surrender. Right? What have I done? I have done everything. And yet, ang akong parasan, aslum. Ang bunga matud pa sa unang pagbasa. So unsa may ang buhaton? Iyang gubon ang kural, ipasabsab na lang, pasagdan na lang. Human way, dali tang mo surrender. Pero look at the gospel. Ha? Makaingunta, the standard of God is entirely different from the standard of men. Okay? Dili siya daling mo surrender because God is a patient God.
That's another quality that we can truly reflect on in today's gospel reading. God is a God of chance after chances. What's happening in our society today? Patience is no longer a reality. You know what I mean? Diba? Ha? Diba? Nawa na ng chance. Unsa na may atong gusto, murata iri. Ablihan ang kural, ipalamoy itong mga kagwang. Pero ang kagwang atubangan sa Ginoo, di na sila kagwang. Iya gihapon kana silang mga binuhat. Maong hatagan gyud og chance. And in fact, kun atong tan-aw, in the end time, as we are nearing the end of the liturgical calendar, you might observe that the readings are always focused towards the end time. Unsa man ang end time? Sa katapusan sa panahon. In the end, God will unsa man mangayo na natuog kwenta. What matters most before Him is when we present ourselves before Him, makahatag kita og mga maayong quote-unquote bunga. Ang pangutana, basin baya ng atong gipaningkamutang maayong bunga kutubrasod sa simbahan. Ora ba gyud ning ibalik-balik? Pero inigawas na. Mura natas giingos katapusan sa ebanghelyo. Ang bato nga! Sumpay! Ang bato nga! Kusga lang eh. Naa. Ang bato, the stone rejected by the builders, become the cornerstone. Basin baya ug sa sud ato siyang gidawat, inigawas, gibilin ra siya inyong lingkuranan. Daghan ra bang paagi nga mabilin sa lingkuranan, labi na tang high tides na taron. Inigawas kahibaw ko unsa dayoy kubtan. Dali, inigawas. Bisag na apasur gani. Unsa may kubtan dayo? Dali. Rosaryuhan ba? Unsa man? Cellphone. Kahuman, bang! Pindot dayon sa data. Sur dayon sa Facebook. Gipatay! Like. Aha, tanawara. Like dayon. Gipatay. Like dayon. Gibili nato si Jesus. Thou shall not kill. Pero sa itong gihimo, mulaik tao gipampatay na ang mga katawhan karon. Remember, nailaing giingon sa kasulatan, ayaw gibutang sa imong kamot ang balaod. The standard sa tao sa pagpasaylo, lahi sa standard sa Dios sa pagpasaylo. Nya kita ra baron, gusto na tagian ang when we go out, gusto tanian ng mga unli, di ba? Ganahan tag unli data, unli text, unli call, di ba? Unli rice, unli everything, unli for our own good. But we can never share that unli for the good of others. Instead, kill them.
mga kaigsuunan ko, in the end, God will ask an accounting from us. God cannot force us. And in fact, sa dihang iyanggi pa sa upan ang parasan, iyanggi andam ang tanan. Then he allow his tenants to work. Wa siya manghilabot. Because God always respects the freedom of men. But in the end, God will ask you, how did you exercise the freedom that I gave you? Did you exercise it to bear fruit? Fruit that will last? Or you simply exercise it for your own good? Remember, the life that I give you is not solely for your own. I give that life to you so that you can share that to others, and by sharing it, they can feel the presence of my life in you. This is the challenge into this liturgy. We're being challenged now to stand as true Christian, to live as true Christians. Whether we like it or not, in the end time, God will ask us, what did you do with everything that I have given you? No one can answer gawas sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. And hopefully, when the time comes, when we face before the Lord, mingununta ang ginuong kanato. Di arag, tagahag na, nari, sud na sa akong gingharian. Kay bisag asa ka, sud o gawas sa simbahan, ana ako buhi sa imong kaugalingon. Hopefully, those will be the words that God will utter when we present ourselves before Him sa tamang panahon. In the end, tungod lagi kay kanang tanan, pangarap, mga pangarap man nato, and we all know nga to realize that pangarap, there are many obstacles that we have to hurdle. And yet, if we try our very best to remain faithful, ang pangarap, aron magpadayon, mayon unta kita kanunay, hinaot pa unta. Palihog manindo. Karon atong ipadayon pagtunaga, tuo kami. Sa usa ka Dios, ang amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit sa yuta, ug sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matud nga Dios gikan sa Dios nga matud, gianak dili pinuhat sa kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nga himuang tanan, tungod ka natong tawo galang sa atong kaluwasan. Mikanaw siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siyang may lawas, gikan ni Maria nga ulay, o nahimong tao. Tugod ka na tugilang sa isasako sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matayo gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, o nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. O ang iyang ginharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa manok sa anak, dungan sa manok sa anak, gisimba siya o gimaya, o misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko, Apostoliko ng simbahan. Nagaila kami sa usa kapunyag alang sa kapasayuan sa mga sala. Nagapabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, sa kinabuhi sa umabot ng kalibutan. Amen. Nabalaka kita sa daghang mga butang dinin ng kinabuhi at San Pablo, nagsulti ka na ito. Nga dili kita ang ngayong mabalaka, hinuon pa ngayon ta sa Dios ang atong maghinahanglan diyan sa pag-ampo o sa pagpasalamat. Busa mo kita, amahan, dungga kami.
Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan, nga mao ang hinugmang parasan sa Ginoo, nga magmabungahon alang sa dakong kahimayaan sa Diyos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang nining kalibutan, nga ang katawhan, mutugot nga ang Diyos mahimong kabahin diha sa pagpatuman sa mga balaod ug sa pagmando kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang kanilang makidaiton, ngang ilang paghago musangpot sa tinuod nga kalinaw diha sa kabanayan ug sa kanasuran. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang kanato nga nagtigom karon dinhi aron pagsimba nga mugahin kita og mas daghang panahon alang sa Diyos ug sa atong isig kataw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Diyos Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa atong nangamatay nga mga kaparyentihan, sila nga nagmati ng manggihatagon kanato o sa atong mga kahigalahan nga makaangko na sinila ang kaluwasan nga giandam alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan ang imong anak, maong sinalikway nga bato, mapasalamaton kami milawat kaniya og masaligon kami ngayong ibalangat nga nakanimo kining among mga pag-ampo kaysa buhiyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Sakripisyo doon sa Diyos nga mahanang makagagahom sa tenen. Kawatunan ta sa Ginoo kini sakripisyo gikan sa imong makamot alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa tung kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Uwa man dawata kini mga gasang ipangayo kanamo ni Jesu Kristo nga alad sa iyang andumanan.
Ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat o daka namo sa kaingpitan sa imong pagluwas ka namo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ibayawan niyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunay magawam sa daig matarong gano'ng magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namong imong walay kinutubang gamles yung paagi sa pagpangluwas. May ni ikaw nung pagluwas ka namong pinagisagawam sa imong pagka-Diyos. Apan may yung pagbuot nga maluwas kami pinagisa usang asama ka namo. Gisalikway sa taong pagpakikigala ka niyo apan ang tao mismo may naguli ni ini ka namo. Pinagi ni Jesu Kristo among ginubusa. Uban sa mga ilong mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog silang way hunong na pag. Sa kagahuma ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw Ginoo ang turan sa tanang kasantos. Ipadala mi Espiritu ng pagsantos mga kasar may mo kinilang kanamo na lawas sa dugo ni Jesus Cristo among Panginoon. Sa pagpasakit siyang kaugalingon ni Kuwa siya upan, may pasalamat kami pikas, umihatag niiningan to sa mga tino na lumingon, dawata kini ninyo at tananukan na, kay kinim akong lawas na itugyan na lang kanini. Sakali si pasalamat kini pag-usap, mihatag niningan to sa mga tino na lumingon. Dawata kini upang inom ka mga tanan ni kaniini. Kaya kini mong kalis akong dugo sa bagong tunay ng kasabutan. Ang dugo nga lang kanyang alang sa mga tao ng mga salamo pa sa ilo. Wata kini arong paghandong kanan. Ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghanom sa kamatayan pagkapanaw ni Jesucristo nagalad kami kanimo manining pan sa kinabuhi kali sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay mo kami gisip nga matubang ug walagad kanimo. Himo nga kami ulaw sa ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Inumdum may ginong imo simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa hukma, uban ni Francisco, among Santo Papa, ni Patrick Daniel, among obispo, o sa itong mga kaparian, mga matres, mga tiyakonos, at ang alagad sa imong simbahan. Inundoy sa mga isuon nga nangamatay. Malaom na siyang tanan nga maatay niya sa imong kalina silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong kaloy ikaming tanan. Imo kaming angayan nga makamit sa ngalubing tunay uban ni Maria nga sa Diyos kang sa nusayang pana. Basta mga apostolis na mga santos nga tumasing umunulala sa katuigan uban ka na yung magawang atayagin ng magawang himayaon pinagin ni Jesucristo imong anak. Pinaagi ka niya uban ka niya ugdiha ka niya gihata ka niya magawang gamahan na sa kiyosin sa Espiritu Santo ng himaya hangtod sa kahangturan. Witan mga pulong itulo sa atong manunubos. Ana mo nga ana sa mga langit pagday ko ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo, dini sa yutak, maingon sa langit. Kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Mga sala maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua luas mangyo kami kini mo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan na tagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluway malikay kami kanunay sa lag malayo sa nang kasamo samtang paabot kami nga malaom sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Thank you.
Inong sus mga apostoles, ang kalino ibilin ko kanyo, kung kalino ihatag ko kanyo, tanaw mga salag pagsalig sa imong simbahan. Uksibo sa imong kabutan at hagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga bayagari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa ginusa, kanunay man ang kaninyo. Pakita ta kantong panaginig, sunay ang panagdait na kaninyo. Sa mga kasalanan sekali, kanaku sa Diyos nga nagawagdang kasalanan sa kalibutan. Kinimong ko dahil sa Diyos ang nabagtang sa mga sala sa kalibutan magidapit nilang sa panihapon sa Ginoo. Sa kinabuhin tayo. Palihog manindog.
Magampok kita. O Diyos, nga gamahan ni Eukarisya nga mga panagambitan, magpunta ka namo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo mga isalog dinhi, magakunta sa among kinabuhi, magdala ka namong nakanimo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa parukya, mahigugmaong Diyos, gitigumo kami isip katawhan sa bagong kasabutan, sinilihan sa dugo sa imong higugmaanak, among Ginoong Hesukristo. Giumol mo kami at sa kakatilingban sa pagtuo, paglaon sa propetik o karyanan ng katawhan. Mapabsanon kaming nangamuyo kanimo, himo ang among mga parukya ng matuog na kahiyosan sa mga katilingban, mampu ang saksiyon ng sangyaw sa katilingban, o sa katilingban ng malagaron. Giyay mo ang kaparian, maliusog mga laigo ng pangulo, ng tanan nga naghago sa parukya, uban sa imong kalugugma. Panalangin ang mga parokyano nga nagalangkob sa mga parokya o sa mga GDK sa ilang paghalad sa ilang panahon, kaantiguan o bahandi, isipinalan sa imo mga grasya ngayon mong igasa ka namo alang sa katukuran sa imo simbahan. Ang Espiritu Santo maglamdag, magdasig o magpabuhi unta ka namo aron makasalmot kaming madasigon sa misyon ngayon mong isangon ka namo diya sa parokya. Magparinta kaming mahimo mga mapanlandungon ng katilingban nagabasa sa matimailan sa kapanahunan o nagubad niini sumalasalamdag sa Ebanghelyo. Mamahimong ta kaming tigpatubo sa katilingban, magpalukup sa Ebanghelyo sa tanang suok niini o magpahiuli sa engkahap sa isumala sa mga ipakabililon sa gingarian. Mangandiwa sa panagtambayungay o kakuhan, madalang takanamong ito sa dugang na kapuno o kamungaon nga kayusa uban kanimog sa usag sa kanamo. Kinapangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihugmang lingkod alang sa mga pahibalo. Aduna kita second collection alang sa Indigenous Sunday. PPC meeting. Adunay PPC meeting karong alas 2 sa hapon adto sa atong Pastoral Center. Palihog mga moderator sa kapilya ug mga presidente sa tanang religious organization sa pagtambong sa Maong Tigom. Daghang salamat. 100 years of Fatima sa Ulugun sa Ilihan Hill. Karong Oktubre 13, 2017, mao ang tukmang usa ka gatus nga kasumaran sa katapusang pagpakita sa mahal nga Birhen sa Fatima ngadto sa tulo ka bata. Duyog sa tibuok simbahan, atong sa Ulugun dinhi sa atong parukya ang maong 100 years of Fatima karong Oktubre 13, 2017 adlong Biyernes. Magprosesyon kita sa may alas 4:30 sa kadlawon gikan dinhi sa simbahan paingon sa Ilihan Shrine o ginigabot didto ipahigayon ang santos nga misa. Walay misa sa alas 5 sa buntag dinhi sa main church ni anang adlawa. Ang misa sa main church si pahigayon na sa alas 5 sa hapon. Gidasig kitang tanan nga maghugop ni ining maong kalihukan. Viva Maria. Walay misa sa Oktubre 16 ug 17. Karong Oktubre 16 ug 17 adlawng Lunes ug Martes, walay misa dinhi sa atong parukya tungod kay ang atong mga kaparian sa diocese sa Talibon moadto sa Panglaw alang sa duha ka adlaw nga seminar mahitungod sa BSC. Ato kining tamdan ug ato sab nga yampo ang mga kaparian alang niining mahinungdanon nga tigom. Duha ka pista sa Oktubre 18. Dinhi sa atong parukya sa Ulugun nato ang pista sa inahan sa makatulong dalaygon karong Oktubre 18 Miyerkules. Ang prosesyon ipahigayon dungan sa adlaw-adlaw nga prosesyon matagbuntag sa may alas 5. Sa alas 6 sa buntag mao ang santos nga misa. Sa pagkahapon sa maong piyesta og adlaw, maugi hapong adlaw Oktubre 18 Miyerkules sa Ulugun nato ang pista sa Birhen sa barangay. Hinumduman nato nga ang pista sa Birhen sa barangay sa Ulugun matag Oktubre 16. Apan tungod kay wala man kitay pari niya nang adlawa, gi-move kini sa Oktubre 18. Busa gihangyo ang tanang standarte sa Birhen sa barangay
nga dad-on dinhi sa atong simbahan karong Oktubre 18 sa may alas 3 sa hapon o ginig alas 4, mag-usa kita ag prosesyon paingon sa Ilihan Hill. Inigabot dito, ano himuon ang santos nga misa. Palihog ato kining tubagon o tambungan. Daghang salamat. Cancel ang mga misa sa kabaryuhan. Ato unang ikansilar ang mga misa sa kabaryuhan karong Oktubre 23 ngadto sa 27 tungod kay usa lamang kapari ang mahibilin dinhi apan ang matagbuntag nga misa magapadayon. Meeting sa mga principals, nanawagan ang mga kaparian sa mga principal sa eskwelahan, elementary ug high school, private and public sa usa ka meeting karong Oktubre 13 Bernes sa may alas 12:30 sa hapon adto sa atong pastoral center. Kining maong meeting maghisgot sa atong pagpangandam sa pagtakop sa bulan sa Rosario. Daghang salamat. Dugay-dugay naman kung wa kami sa galasays, ma-announce ko. Kagabi nakakita na ko sa financial statement nga gihimo sa atong tesorera. So, as of yesterday, human gigawas ang mga expenses sa fiesta, more or less, naatay nabilin na $500,000. Okay? $500,000 as of yesterday. Sigurado kong napay mo abot, no? Unya, sa ako nang giingon, hopefully by January, we'll start the restoration of the sanctuary of the St. Michael the Archangel Parish. The sanctuary starts from the communion rail padung dire. I-announce sa tunato sa bisperas o sa fiesta. After ang mga hagdaanon, mihatag na ko go signal. So by hook or by crook, manay kwartag mawa, musood na ko kontrata. Kaya di ko mahadlok. Kaya ako mang giingnan, giingnan mo, nga you have time up to May 31. No? Kung mo pledge mo $5,000,000, pwedeng unya nas May 31. Basta after trabaho ng anda, sanctuaryo, ipasunod taning ato. And hopefully, 3, 4, 5 months mahumana. Sigurado yun nga ng piyesta sunod, mugawas na ang kalami o kanindot sa sanktuaryo sa simbahan sa hagna. Basig mo ingon pa mo, tiwasa ang tibuot lawas. Why problema? Basta mo ingon lang mo, yes, nga nupog mangutang ko. Mao nga nanatay $500,000, kang Bishop Abet nga gisaad 100,000, kang Madam Merla Asido and family 100,000, so naanatay 700,000. Natinga mong wa pami mamusil, papahuwayon sa arong Oktubre. Karong November, og di mo kusang loob muadtos opisina og muingog mauni akong pledge, magsugod na ko og ubang wa mo kailang nga mamusil. Lahir bag style og ako'y mamusil, mubungat kong daan. So dool na mo's opisina kanang gigrasyahan mo na giingog. Pinasikad po sa inyong grasya. Ha? O gigrasyahan mo $10,000,000, ingo na lang, ako'y angkon. Awa na'y problema. Quits ng tanan. Bitaw, kusang loob from the abundance and generosity of your heart. Why pugos ni? Pero bisag unsaon na amangyoy mo, sumpay, basta kwarta na isgutan, naagyoy mo yaw, yaw. Di yun lang kalikayan. Nahanad na ko, ana, sukad pasta libon pag-restore na mos katedral nga $14,000,000, daghang mo yaw-yaw. Pero, inganaw naman ako pagdawat.
bahala nagmuyaw-yaw kagway undang basta takilid. Pero di ka mo takilid, magyaw-yaw ka, kauwaw. Maura na yung tubag. Yaw-yaw, basta mo takilid, muta na mong listahan. Ay, nagyaw-yaw. Ah, okay rin, takilid man eh. Pero nagyaw-yaw, was listahan. Musirong na lang kong mingong, bahala kag magjaw-jaw, hangtod ka. Asang napita mo abot, wa mampug kay pangitaon, kaya bisag usang naku, wa kay gihatam. Pero magyaw-yaw, mutakilid. Mingon gihapon ko, praise the Lord. Ha? So mauna, pili ra mo ana, aho lang klaron, wa giyod ni pugos. So my near, hagnaanon san hopefully, after once we start, kinalugayan tingali after 6 months, ato nang makita ang kagandahan ng sanktuaryo ng simbahan ni San Miguel Arcangel. Pakpak mo ba? Nga ah. Wa na. Maunay kiingong. Nalaang na. Namati na. Human na judni. Okay? Unya, humaniinig sa Luz nga Misa, ihatod na nato ninyo. Kay mo anto pagkuparaon ang imahin sa mahal nga birin sa Fatima ngadto sa anda panguluhan ni sa among kinabataan nga pare dinhi sa Hagna si Monsignor Ore Mingo sabay di lang ko sa alas 8 subay muapil ko ni mo sa alas 6 kay ako'y hatod sa birhen sa anda tanawara maadyo pa si Jack kay kinaabtikan ag kaming wa pamataw na pari na siya may bati na sa tanang klaseng sakit pero tanawas Monsignor Ore abtik yun kayo di ba bay? Na so mauna unya after Aldren sa final blessing manganta taong salve isip atong unsay nga anak kanang departure song para sa atong mahaimahin sa malangay hinaan. Then afterwards ang recessional. So again we will be posting the financial statement after the meeting unya sa hapon and kadtong mga nang dunar gipang publish naman sa taming una hinay but we will still be publishing the details mabasa na ninyo diha no unya ug mahumana. So again no nagingon kun ang katawhan magkahiusa tapuson sa Tagalog walang imposible dahil mayroon pa ring himala tindog ang ginuman na kaninyo huwag manalangin ng Diyos nga makagagawang satanan ang amanugan na kong Espiritu Santo. Salve. Ea ergo advocata nostra Jesus
misericordes oculos ad nos converte et Iesum benedictum fructum ventris tui nobis posa exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis sanctae genetrix. Oremus omnipotens Deus crucifixus Maris Mari corpus et animam ut inum filii tui tam confessum erator su sancto operante preparasti daut consummation et amor eius pia interessionismus malis et a morte per valver amor perium dim Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nobis cum.